Ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Mga igsoon, padayon natong iampo nga maghigugmaay ang katawhan sa tibuok kalibutan ug mahimo unta kanunay kidlabi na kitang mga Katoliko, mga mensahero sa Ebanghelyo nga gisangyaw ni Kristo ug sa mga apostoles aron ang mga kasing-kasing sa katawhan makaamgo sa kakinahanglanon sa pagsunod sa Ebanghelyo sa kaluwasan. Atong iampo usab ang atong mga igsuon, atong mga benefactors and donors na siging tabang nato dinhi nga unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya nga makahatag nilang tinuod nga kaluwasan sa lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among Amahan, tan-awa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas. Sanglit gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya. Ipatidlong pag-ayo diha kaniya ang inyong mga gamo o ipabarog ang inyong kinabuhi diha kaniya o liguna ang inyong pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo o pagpasalamat kamo kanunay. Busa matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao o gikan sa mga espiritu nga naghari sa universo o dili gikan ni Kristo. Kay ang tibuok nga kinaiya sa Dios anaa kang Kristo sa iyang pagkatao o gihatagan kamog hingpit nga kinabuhi diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Labaw siya sa tanang hari o gahom nga espirituhanon. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya
dili sa tuli nga hinimo sa mga tao, kundili sa tuli nga iya ni Kristo, nga maoy timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom niining lawas nga makasasala. Kay sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo uban ni Kristo, ug sa pagbunyag usab kaninyo, gibanhaw kamo uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala, ug tungod kay dili man kamo mga Hudeyo, ug busa wala masakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan bahin niini, o giwagtang niya ang tanang pinaagi sa paglansang niini dito sa krus. O pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntong ni Kristo ang mga hari ug mga punuan nga espirituhanon. Gipasundayag niya silang tanan, pinaagi sa pagdala kanila ingon nga mga bihag nga nagsunod kaniya sa iyang pasunding sa kadaugan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ibayaw ko ikaw, O Diyos, o Hari ko, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Matag adlaw daygon ko ikaw, ug himayaon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Papasalamata kanimo, O Ginoo, ang tanan mong mga buhat. Ug padayga kanimo ang imong buotang mga alagad. Pahisguta sila bahin sa himaya sa imong gingharian. Mugpasultiha sila mahitungod sa imong gahom. Ang Ginoo maluluyon sa tanan
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Niadtong panahona mitunga si Jesus sa usa ka bungtod aron pagampo, ug didto nagampo siya sa Dios sa tibuok gabii. Pagkakaadlaw na gitawag niya ang iyang mga tinun-an o gipili niya ang 12 kanila nga ginganlan niyag apostoles. Si Simon nga iya usab ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon nga gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Sa nakalugsong na sila sa bungtod, mitindog si Jesus sa usa ka dapit nga patag kauban sa kapid-an sa iyang mga tinun-an. Didto may daghang tao nga gikan sa tibuok Judea ug sa Jerusalem ug sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Hesus aron pagpamati kaniya ug aron ayuhon sila sa ilang mga balatian. Nangadto usab ang gipangyawaan ug nangaayo sila. Naninguha ang tanang tao sa paghikap kang Hesus kay gikan kaniya migula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Jesus nagampo kanunay. Og tungod kay nagampo man siya kanunay, kahibaw siya og unsay tukma nga buhaton. Mao nang gitudluan siya sa amahan pagampo na niya nga magpili og 12 ka mga apostoles. Nya kining 12 ka apostoles mao na ni ang mopadayon sa misyon nga gibuhat ni Hesus kay kaybaw naman si Hesus nga dili na madugay mamatay na sad siya. So iyang gipasa ngadto sa mga apostoles o sa mga uban pang mga tinun-an, pero ang pinaka-core group yun kadtong 12. Unsa may ilang mensahe o kinahanglan nga ipasa ngadto sa sunod nga mga generations di adiri sa atong tubag nato sa Salmo. Unsa to itong tubag? Ang Ginoo maayo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Lingi ay mong tupad na Ginoo'y nagbuhat nimo. Pangutan kay usahay ra ba ang atong tan-aw ang nagbuhat nato, ang ato ra yung ginikanan. Yang ginikanan sad mo claim sad ako'y tag-iya anak ko bang anak. Kanang dili binuhat og tao, binuhat gid na sa Ginoo. Ang inyong balay kinsay gabuhat? Kana binuhat og tao. Ang gigamit sa pagtukod sa inyong balay kanang mga materialis kinsay gabuhat? Dito na sa mga factory. Diin man sad nanguha ang mga factory ana para himuong simento, kabilya ug uban pa. Diin sila nanguha. Kinsay nagbuhat ato? Sangko gitas Ginoo. Di ba? Kung wa pa buhatas Ginoo kadto mga raw materials, wa gyoy mahitabo nga mga simento, kabilya, pintal ug uban pa. Wa. Pasabot gipakita gyud Ginoo ang iyang
kaluoy natong tanan kay iya nang giandam ang mga gamit. Ang ato na lang ang pag-share, ang pag-inambitay. Mo na bitag mangural na kas imong balay, wa na nimo gipaambit ang binuhat sa Ginoo kanang agianan, mayawa na ang imong kinabuhi. Makig-away na kas imong silingan ug sa imong higala tungod lang anang utang na kun buot subayon kana gani mismong kwarta nga imong gikuptan, ang raw materials ana paghimo ana dili man na imo. Nya ikasweldo man anako pader, nganong nakasweldo man ka? Ni trabaho man ko. Unsa imong gigamit pagtrabaho? Imong hinimo, kanang imong mata, imong baba, imong otok, imong kamot, imong tiil, kanang mga ugat sa imong lawas, kanang imong health, ikay gahimo ana. Oh, nya nganong nangangkon man ka nga imo na kaluoy na sa Ginoo, ipaambit. Mao na ang misyon sa mga apostoles, isangyaw ang maayong balita. Unsa may maayong balita nga kitang tanan gikaluy-an sa Ginoo. Mao na si San Pablo diri sa unang pagbasa, iyang giingnan ang mga Hudiyo nga kita ng tanan, mga tinuli o dili tinuli physically, kita ng tanan maoy iyas Ginoo. Sanglit gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya. Matud pa niya ipagamot ang inyong kinabuhi diha kaniya. Unya unsa may kinabuhi ni Jesus, siging paambit sa iyang gugma ngadto sa uban. Ligyay mong tupad ing na paambiti ko sa imong gugma be. Baman mo'y klaro. Kinsa dinhing mga asawaha nga ang naagis imong hunahuna nga mo paambit jud ka gugma sa imong bana kada adlaw ta sa kamot. Kang nasi imo ginang giprogram ha. Kung ang imong hunahuna pagpaambit yung gugma sa imong bana, ikaw asawa, bisan pag unsay buhaton na lang imong bana, di jud ka magyaw-yaw. Di ka magyaw-yaw, di ka masuko. Ngano man, magsige ra magag-ampo sa Ginoo, niining maong sitwasyon, unsaon ako paghigugma ang akong bana. Hubog naman kayo ni. Sugarol naman kayo ni. Himabay naman ka ini, mangulata naman ni, musuyop naman ni, unsaon ni nako paghigugma. Di ba? Sige na wala mong duko diya. Ana na siya. Mo bitaw nga kita dinhi kana si Brad Rocco ato nang gisigihat pamalandong sa gitag-agi diri unsaon man ipaghigugma ning tawhana nga ni ara man galingkod aning daplisdan unya maghigda lang in taon nga hubog nga maayo ra sad sa iyang mga sakit diha ras daplisdan. Ato gipatilaw nga makahigda og balay nga tarong-tarong kanang murag balay ba na atong gibuhatag kwarto-kwarto diha sa kilid sa atong parkingan ang grahian. Lipay-lipay na Brad Rocco diha. Nya nasilingan sad sila atong gisagop dinhi nga foreigner kadto si Sean Freiling. Lipay kay silang duha. Nya kay nilarga naman gahapon si Sean padung adto sa London. Murag guol itaon kayo si Brad Rocco kay mao taon to tigpalit niya og kanang Red Horse, sila sa dihay magkanang magtibol-tibol, gipalitan sa siya og rilo, gipalitan siya og kanang speaker sa iyang kanabang dako-dako na gid ba sounds ba hilig mag-music Brad Rocco. Ang gibuhat ni Sean sad iyang gilipay ang iyang silingan. Kay diha sa to gihigda si Sean Freiling. Niya magbuntagay sila usahig inom, inana ba? Lingaw sila. Niya ngano man sang nakahimo adto si Sean kay ato sanggi
sagop dinhi ato sang gipaambitan sa kolekta nana. So nasa siya ikapalit-palit. Eventually ning adto na gid siya sa gahapon nya mo to akong gi-announce dinhi na kinsa dihay taga nas London nga Filipino community, labi na mga Cebuano speaking, kay si Sean, murag homeless siya iniguli diya sa London. Homeless, mag-isa dito sa Pilipinas, samot na iguli kay disintegrated po ang iyang pamilya. So, muna nga nihangyo sa to si Sean nga dinhi, nakatagamtaman siya sa maayong balita sa pagdawat na to niya. May sadunta kunog naa sadunta dito'y mutabang niya pa to start all over again. Nakadungog na ba mo siyang mensahe? Atong paminawag usab ha? Ako mo itong ipaandam. Sige, ato pa nung i-play ko no be. Hello, I'm Sean Frayling from England. I am currently staying here at San Vicente Ferrer Parish Church, Lilloan. I have been staying in this parish since April 2022. Before April 2022, I was staying with friends in Mandawi City. I have been struggling to survive here because I was scammed before. I needed help for my requirements so that I can go back to my country. A friend from Mandawi brought me here in San Vicente to meet Father Siano Ubud. Since April 2022, Father Siano Ubud has sheltered me and accommodated my daily needs. The Catholic community have also been a great help. Now all my requirements are complete. I also have a flight ticket now to return to England. All costs is shouldered by Father Siano. I will leave the Philippines on September 11, this coming Monday. I will land at London Heathrow Airport on September 12. I don't know how to express how thankful I am to all the people that have helped me. I thank Ma'am Eli for accommodating me in her compound. I thank Father Siano Ubud for also accommodating me and shouldering my needs. I thank the Catholic community for also helping. I also thank Father Siano Ubud, Councillor Tata, Councillor Victor and Jetliner Express for handling my requirement. I also thank my friend from Mandawi for introducing me to this parish. My concern now is when I arrive in London. I have no place to go after landing. I'm from a broken family. I'm not able to find my siblings or cousins immediately. I will need assistance soon as I arrive at London Heathrow Airport. I'm now asking Father Siano and asking the Catholic community if can help me with connections from the Philippines living in London, who can meet me on arrival at London Heathrow and assist me with accommodation in London. I appreciate any help. Thank you so much. So moto siya na wa na to diri sa ato niya karon galupad na to mga siguro mga few hours tingali gikan karon maabot na to siya dito siyang destination sa London. So wala pa takhibaw og unsay do na ba dito yung Filipino community o kinsa ninyo yung mga Filipino community diha nga dunay kasing-kasing sad nga makatabang niya, pwede sad mo mukontak nga ri nako or sa atong sekretary si Remedios Ocaba or si kanang niyang atong i-flash na to sa atong screen mga contact persons si Bernardo Jacobi or Edna Barusa or si Hinara Laborte. Atong inyo nang kontakon haron nga ma-communicate na to how to facilitate kay kami may dunay contact ani ni Sian or Sean ba na Sian. Ato ning gibuhat mga igsoon dili tungod kay naka-benefit ta ani nila kaning Brad Rocco, Sian ug uban pa
usa lang pipila lang ni sila sa daghan kaayo, dili na nato maihap nga atong gipatambitan sa maayong balita. Unsa may balita ni ay gracias Ginoo ato ning ambitan. Kana yung sharing of graces, dili disgraces, dili bag disgrasya, grasya atong ipaambit. Sige lingay mong tupad na sugod karon paambitan ti ka grasya. Ana. So imong bayran iyang utang, ang iyang bayron non sa suga imong bayran. Ana. So haron grasya gina siya. Daghan kayong mga grasya nga atong nadawat, nga agoy atong mga grasya in terms of money, na nagoy gatusan, libuan, minilyon, binilyon na grasya. Usahay lang, di ta kamao kaayong mopaambit. Lipay kaayo ang tao kung atong paambitan sa matong Sian, lipay, Bradroco, lipay. Karon sad atong ihinay-hinay pang-distribute, wa to ma-distribute dayon ang mga bugas para sa category D kay Joteray ni response sa mga lay ministers nga atong naandan nga mo imo distribute. Nakahuna-huna sa ko kay ting eleksyon ra baros barangay, peligro sa sila manghatag kay kaning mga lay ministers o mga chapel leaders na apod na sila mga gipang suportahan basin hinog ma-misunderstood nga gipili ang mga tao muna nga ipa-distribute ni nato sa ato yung taga dinhi simbahan direct ngadto sa mga balay nga dunay nalista nato sa kada kapilya. So kita mo imo represent. So basin mahuman ni karong simanaha ang pag-distribute niini. Dako na kay nang kalipay yun, makadawat kag 5 kilo packed rice. So lipay na kay kana with noodles niya ang imong balay gatakilid, hapit ka way lungagan, hapit ka way malungag. Kuha na gina, baayong balita. Kamong mga bana, kana lang dili mo muinom, o palahubog ka, nya dili ka muinom, nya ang imong kita, imong ihatag sa imong asawa, oy, mulayat na sa kalipay. Sus, kabuutan na sa kong bana. Sunod buwan, hubog na sad ka. Suko na sa to, ikasunod sa buwan, kaamgo na sa gab, tagaan na sa nimo. Ana ba? Di magitingalit ka consistent, pero ang gustos Ginoo, hangtod Diyos kamatayon. Matod pang San Pablo, ipagamot Diyos diha ni Kristo ang inyong kinaiya. Unya, mga anak, maayong balita, ang inyong pagtinarong, ang inyong pagkamatinahuron, ang inyong pagkakugihan, dili tapulan sa mga buhat sa balay. Kaysa magsigi na lagi ang pungad ng computer, kanang cellphone, daotang balita gina siya. Ano? Kamo mga anak, ingnan na inyong ginikanan, ma. Sugod karon assignin akong panglaba, panglimpyo kay maayong balita nagiihatag nako nimo. Nya inig-ending dayon sa semester, hagbong dayon kasi imong subject, nga dayon imong ginikanan. Mao ni may balita na hagbong man ka. Ayaw tanawang hagbong ma. Tanawa nga bisag bugo ko, sige jud ko eskwela. Na wa ko mauwaw sa kong kabugo. Wa kakakita na nakadaadlaw jud ko muskwela, hagbong lang. Di ba? Nya di na may balita. Total na may summer. Summer lang sad. Inig summer na di naman nahagbongon. Di na nahagbongon way maestrang mo hagbong og mo summer ang estudyante nya magtinarong yung summer. Pasal na. Di ikaw pa mo itap nutshell sa inyong mga klase nga naman. Ang imong mga kauban nangundang na mag-eskwela, ikaw sige yapong eskwela, lupig nimo sila. Di ba? Mas kugihan ka kaysa imong mga kauban. Di ba? Nya baga pag yung kagnaong, o di may balita. Ana. Kana sang mamalit og slat dinhi, o naghatag sa bug maayong balita nari sa simbahan, nari sa inyong parish priest. Di lang sa ko mo report karon sa ato mga slots ugma na lang atong itipon ang online nga mga banking. Ana, pero magsigir sa kag-anhi dinhi, magsikag pangayo simbahan, murag daotang balita.
kana bitang maglinya diha niya mangayo usahay makaingon sa daotang balita magini mga tawhana. Pero makaamgos ako kani mao man sila makapalangit. Maayong balita. Pero maggumbol biya sa tausahay. Ay lang gyud bawi-bawi lang ana. Mao na kining atong gibuhat dinhi tanan hastaning pagtukod og kumbinto maayo ning balita. Nya kung madayon sa ning atong project diri kung ang atong committee sa nagisandigan ni Archbishop Palma nga mohimo sa final decision aning pag-approve sa atong tukuronon na kulumbari ug ila sa nang i-approve makaingon sa maayong balita. Maghinatagay ko tag maayong balita god dili nang daotang balita. Imong iirog imong koral aron makasud ng imong mga silingan nga naay multicab, di maayong balita. Kanang giparking dihasdan, kanang giparking ba mga sakyanan, imo na nang kuhaon, ibalhin na nimo dito sa daplin gyud sa daan. Mingon sa nang publiko, maayong balita. Di ba? Maghinatagay tag maayong balita, di nang daotang balita. Sige, last na lang lingi. Na pwede ra gyud ko ako'y palit sa imong para lungagonon ugma. Sige na pwede ra jud ko ako'y mo angkon sa imong lutoonon ugma. So nindota na lagi. At least na usa ka adlaw nga nakahatag kag maayong balita. Sige manindog na ta. Mga igsoon, gitawag sa Dios ang iyang mga piniling katawhan aron pagpaambit sa maayong balita ngadto sa tanang mga nasod. Busa malaumon kitang moingon, amahan pamatia kami diha kang Kristo. Amahan pamatia kami diha kang Kristo. Nga ang simbahan pinaagi sa atong Santo Papa ug sa mga kaobispuhan mugiya kanato ngadto sa kapuno sa Kristohanong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami diha kang Kristo. Nga ang mga taong nagdumala sa atong pangagamhanan mugiya sa atong nasod ngadto sa matuod nga tingusbawan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami diha kang Kristo. Nga mulahutay ug magmakanunayon kita diha sa bukasyon diin ang Dios mitawag kanato. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami diha kang Kristo. Nga ang mga idaran, ang mga masakiton ug ang mga naginusara makaamgo sa presensya sa Dios diha sa ilang mga pagsulay ug mga kalisdanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami diha kang Kristo. Nga siya lang dong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami diha kang Kristo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami diha kang Kristo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami diha kang Kristo. Nga ang mga nangamatay mupahulay na sa kalinaw dito sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami diha kang Kristo. Makagagahom nga Dios, sa imong pagtawag kanamo sa pagsunod sa imong kabubuton, hatagi usab kami sa mga grasya nga among gikinahanglan, nga among gituboy diha sa pagpaubos ug paghigugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay kung ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay ikaw sa
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalinaw ug gugma, himoa kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang tibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, ani ang nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon o sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kahiusa, divine unity. Mahitabo ra ni kung magsigi gitag paambitay sa maayong balita, ang pagpaambit sa mga grasya nga atong nadawat ngadto gyud sa uban, dili ang pagsigig pangangkon or siging tigom niining mga grasya labi na gid ng kwarta. So salamat sa nagsigig palit nato dinhig slots. Ugma na lang ko mo report nya ato sang Iampo nga si Sian Pryling atong gisagop dinhi nga niuli na ron ngadto sa London na untay maayo sad nga mga community didto nga Catholic community nga makatabang-tabang niya aron mapadayon sad ang iyang experience sa atong simbahan bisag dili siya Katoliko. Di man to Katoliko si Pryling. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.